Breaking news mga kapuso, karong hapon lang, 3 sa 5 kalakip sa warrant of arrest batok ang Pastor Apollo Kibuloy giaresto na sa NBI. Atong saro ng detalye na ini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, ana-ana sa kustodiya sa National Bureau of Investigation Region 11 ang tulo ka akusado sa kasong child abuse nga gikalimbigitan sab ni Kingdom of Jesus Christ founder and leader Pastor Apollo Kibuloy. Ang tulo sakop sa pastor ug opisyal sab sa nasangpit nga simbahan. Unang giserve ang warrant of arrest batok kang Crescente, Canada nga kapitan sa Barangay Tabayong, Davao City sa iyang Pinoyanan. Samtang ang laing duha nga duna sa warrant of arrest kasi sila Pauline Canada ug Sylvia Semanyes misurrender sa NBI Region 11 karong adlaw. Sumala niya NBI Regional Director Attorney Arcelito Albao, wala si Kibuloy sa iyahang resort sa Samal Island, Davao del Norte, sa Kingdom of Jesus Christ sa Buhangin ug sa Prayer Mountain niini sa Barangay Tamayong dihang giserve ang warrant of arrest batok kang Kibuloy karong hapon. Kini panisikad sa gipagulang mando sa pag-issue sa warrant of arrest sa RTC Branch 12 batok kang Kibuloy ug sa laing 5 pa ka kaubanan niini sa kasong child abuse sa 17 anyos nga babae niya adtong 2011. Gawa sa child abuse mag-atubang sab og kasong sexual abuse si Pastor Apollo Kibuloy. Karong hapon lang Sara, baguhay lang gyud nakapiyansa ang tulo ka mga dinakpan sa kantidad nga 80,000 pesos. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.